lana alang sa atong mga lampara. Mateo Kapitulo 25, versikulo 4. Apan ang mga maalam na nagdala sa lana sa ilang mga tibod uban ang ilang mga lamparahan. Ang duha ka hutong sa mga magbalantay sa sambingay sa napulo ka ulay nagrepresentar sa duha ka klase nga nag-angkon nga naghulat sa ilang Ginoo. Gitawag sila nga mga ulay tungod kay sila nagpahayag sa usa ka putli nga pagtuo. Pinaagi sa mga lampara girepresentar ang pulong sa Dios. Ang lana mao'y simbolo sa balaang espiritu. Diha sa sambingay ang tanang napulo ka mga ulay nang gula aron sa pagsugat sa pamanhunon. Ang tanan adunay mga lamparahan ug mga sudlanan alang sa lana. Sulod sa usa ka panahon, walay nakita nga kalainan tali kanila. Mauusab sa simbahan nga nagkinabuhi sa wala pa ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Ang tanan adunay kahibalo sa kasulatan. Ang tanan nakadungog sa mensahe sa haduol nga pag-abot ni Kristo ug masaligon nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan sama sa sambingay, mauusab kini karon. Ang panahon sa paghulat motunga, ang pagtuo gisulayan ug sa dihang nadungog ang singgit, tan-awa ang pamanhunon moabot. Panggula kamo sa pagsugat kaniya, daghan ang dili andam. Nakabsan sila sa balaang espiritu. Kung wala ang espiritu sa Dios, walay kapuslanan ang kahibalo sa iyang pulong. Ang teorya sa kamatuoran nga wala giubanan sa balaang espiritu, dili makapabuhi sa kalag o makabalaan sa kasing-kasing. Kung wala ang kahayag sa espiritu, ang mga tawo dili makahimo sa pag-ila sa kamatuoran gikan sa sayop, ug sila mahulog ubos sa batid nga mga pagtintal ni Satanas. Ang grasya sa Dios libre nga gitanyag sa matag kalag, apan ang kinaiya dili mabalhin. Walay tawo nga makatuo alang sa uban. Walay tawo nga makahatag ngadto sa lain sa kinaiya nga mawang bunga sa pagbuhat sa espiritu. Dili kita mahimong andam sa pagsugat sa Ginoo. Pinaagi sa pagmata sa dihang ang singgit madungog, tan-awa ang pamanhunon, ug dayon tigumon ang atong walay sulod nga mga lampara aron kini mapuno pag-usab. Diha sa sambingay, ang maalamon nga mga birhen adunay lana sa ilang mga sudlanan uban sa ilang mga lampara. Ang ilang kahayag nagdilaab sa wala mapalo nga siga sa tibuok gabii sa pagbantay. Busa ang mga sumusunod ni Kristo, kinahanglan nga modan-ag sa kahayag ngadto sa kangit-ngit sa kalibutan. Pinaagi sa balaang espiritu, ang pulong sa Dios usa ka kahayag samtang kini nahimong gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa nakadawat. Pinaagi sa pagtisok diha sa ilang mga kasing-kasing sa mga prinsipyo sa iyang pulong, ang balaang espiritu nagpalambo diha sa mga tawo sa mga hiyas sa Dios. Ang kahayag sa iyang himaya, iyang kinaiya, mao ang magasidlak diha sa iyang mga sumusunod. Hangyua ang Dios nga hatagan ka og daghang lana sa iyang grasya.